Ayo sa ka-istorya no, about sa bitin o kini firefly. Kung sa nganin ng Bisaya sa firefly. Sa Bisaya sa firefly. Ninipot. Ninipot ba? Sige, kana firefly kanang nagsigat kung gabi ba? Ninipot, salamat no. So kining bitin no sa ka gabi no, gidakop-dakop ning ninipot no. So before siya na gikaon sa bitin, nangutana siya sa bitin no. Pwede ba kung makapangutana tulo? Niingon ang bitin, sige. No, niingon ang ninipot, apil ba ko sa imuhang kuan yan ang listahan sa pagkaon kanunon ug niingon ang bitin, dili no. Unsa nakabuhat ba ko dautan kanimo? Niingon ang bitin, wala no. Unya nganong gusto man nimo nga kanon ko nimo, paakon ko nimo? Ningon ang bitin, tungod kay di lang ko ganahan nga gasiga ka, nga you are shining brightly. End of the story, no? Many times ningon nga daghang mga tawo nga di ganahan nga kita makakita kanato nga ga-shine no. That's why mura silag mga bitin no, silently pero ready to devour or to eat us or to destroy us no? Mga igsoon ni Kristo ang sa ikalimang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw no? Diha sa atong Ebanghelyo, atong nadungog ang Ginoong Jesucristo no? During the Last Supper, iyang i-assure ang iyang mga apostoles na bisan pa nga he would be leaving this world, mag-aandam gihapon siya no? A place for them in heaven. Muna ningon siya, ayaw mong kaguol no, salig ka mo sa Dios ug salig usab kanako kay sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo no? So karong Domingo, Jesus tries to remind us nga ang ultimate goal sa atong kinabuhi is to be with God no, in heaven. Muna nga siya ni urge kanato nga mosalig kay Kristo, mosalig sa amahan, mosalig kay Kristo kay siya man mao ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi no? And siguro mintras nga dili gyud nato masabtan kung paano kung saan nato pag-abot ngadto padung sa langit, then we must have that faith no nga kana no maoy atong padungan, which is a place of eternal joy and happiness no? Ingon si Kristo, as I said, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. So we must always remember my dear friends, that Jesus is our only way to God, no, to our Father. Kay siya man mao ato ang Savior, mao atong manluluwas. Nauna na kanato to prepare a place for us in heaven. Ug pinaagi sa iyang sakripisyo diha sa krus, we have been freed from our sin and death, ug nihatag kanato og paglaom
sa kinabuhing dayon. Nga again sa ebanghelyo nato karong Domingo, Jesus reminds us that we must continue, no, atong ipadayon ang work, no, ang trabaho sa Amahan here on earth, no. Iya man giingon kung tuuhin ninyo ako nga ako na ana sa Amahan ug ang Amahan ania kanako, kun dili panuo kamo kanako tungod ni ining mga buhat, no, sultihan ko kamo ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw paniini kay moadto man ako sa Amahan, no. Mo na yang gipainomdom kanato as followers of Jesus Christ, no. Ang atong misyon mao man ang pagpadayon ni ining iyahang gibilin nga misyon diri sa kalibutan, that is to love and to serve others, to spread the good news of the gospel, o diha man sa pagmangabuhi sa ato ang Kristohano nga kinabuhi in accordance with the teachings of Christ, no. We have been given this privilege, my dear friends, to carry, no, to carry the work of our Lord and Savior diri sa kalibutan. So let us always keep our hearts and minds focused, no, ni ining ultimate goal nga kita makaabot tanan sa langit, while ato magipangingkamutan nga mabuhat diri sa kalibutan ang mga the work of the Father, no, here on earth. So with faith, no, with trust, with courage, knowing that our Lord Jesus Christ is with us always, no, siya magapadayon man o guide o guide ka nato padung sa langit, sa ato ang eternal home in heaven, no. So let this be our reflection, my dear friends, on this 5th Sunday of Easter. Palihog manindog